Ngayong gabi sa tanan, ani ako aron pagpasabot og gamay sa ato ang mga kalihukan sa simbahan, no? Doon na kitay pito ka sakramento nga mao ang bunyag, Holy Eucharist, reconciliation, confirmation, anointing of the sick, sacrament of matrimony, and sacrament of holy orders. So, ari una ta sa baptism. Ngano man nga ang Katoliko, gagmay pa mang bata bunyagan na di pa man sila katubag, no? So, dunay mga ninang o ang mga ginikanan nga maoy mutubag sa bata. Ngano nga pagabunyagan ang bata nga gamay pa, tungod aron mawagtang ang original sin nga nakuha nato gikan sa atong mga ginikanan nga si Eva ug si Adan, ang unang tao sa kalibutan. Ug ang bata mamahimo siyang Kristiyanos, sumusunod na siya ni Kristo. Ug mamahimo na sad siyang adopted children of God, ug aduna na siya katungod sa gingharian sa langit, no? Tapos madawat usab niya ang threefold mission, makaambit siya sa mission diri sa kalibutan nga mao ang pagkapari, pagkapropeta, ug pagkahari. So sa Katoliko, atong paningkamutan, no, nga pula-pula pa ang bata, madala na nato sa simbahan aron atong papunyagan. Dili na ta magpaabot nga doon na patay daghang kwarta para nga atong idakog hikay, no. Dili kayo importante ang dakog hikay. Ang pinaka-importante nga kining bata mamahimong anak sa Dios. Mahimo siyang adopted children of God ug doon na siya katungod sa gingharian sa langit. So, during sa bunyag, madawat sa bata ang threefold mission sa pagkapari ni Kristo, sa pagkapropeta ni Kristo, ug sa pagkahari ni Kristo. Pagkapari means nga pag-ampo. Magkuyog gining tulo sa atong kinabuhi. Ang pagkapropeta, mao kini ang pagsangyaw, pagsaksi. Although dili ta makasangyaw through sa words, no? Pero sa action, ilabi na bisan pagani sa pagsimba, nakasangyaw na taana sa uban, no? Kanunay natin lang makita ni asahan mo ingon pa ta, oy sister, brother, manimba ta, no? Bisa pag dili sila mo sunod, sige lang gihapon na ina lang gihapon kada ingon nimo kay moabot ang panahon nga mosunod ra gyud na, no? Tungod kay in his time ang pagtawag sa Ginoo. So pagkapropeta mao pagka magsasangyaw ug pagsaksi sa kinabuhi ni Kristo. Tapos pagkahari, unsa man ning pagkahari? Hari nga may korona, no. Ang pagkahari mao kini ang pagserbisyo nato, ang pag-alagad nato ngadto sa uban. Dili lang kay mianhitas kalibutan o gipadala ta sa Ginoo ni kalibutan para la sa atong kaugalingon, no. Para sab sa uban. Nga kun doon natin makita nga mga kaigsuonan nga wala na kikaon, share. Kung doon na kay ika-share, no? Kung doon na tayo mga kaigsuunan nga na-admit nga wala jud intoy kwarta, atong tabangan, pangitaan atong pamagi. That is pagkahari, ang pagserbisyo nga to sa uban, nga mao ni gikinahanglan jud nato pag-ayo, no? So ang atong simbahan karon naning kamot pag-ayo. Kaning gagmayng Kristohan yung katilingban, basic ecclesial community, gipaningkamutan yun di pag-ayo. Nga kining pari, pagkapropeta, pagkahari, moabot sa atong katilingban. Ang pagkapari, mao na ning ang pag-ampo nato sa katilingban nga naa din na ang santos nga rosaryo o mga pag-ampo, no? Ang pagkapropeta, mao na nang doon natay mga kalihukan, mga Bible service nga ana adin ha ang pagsangyaw. Ug pagkahari, mausad na nga dinha sa atong katilingban magtinabangay ta, no, kung kinsa atong mga kaigsuonan nga pertig yung lisura. Katong pertig yung lisura mo ag itong atong tabangan. So mao na nga ang atong simbahan karon ning kamot gyud nga makab-ot pag-ayo ang pinaka the basic ecclesial community mao ang pamilya. So ang diha sa pamilya need gyud kaayo nga kita atong mga anak atong napapunyagan. Ano man dako tag tulubagon sa Ginoo.
Kay kung moabot unyang panahon nga ato nang gidugay-dugay ang pagbunyag sa bata tungod kay wa tay dagkong hikay, moabot unyang panahon dili nato mahibal-an ang kinabuhi sa bata. Karon ug ang bata mamatay siya nga wala siya nabunyagi. Kinsa man ang tulubagon, kitang mga ginikanan. Ato nang tulubagon ngadto sa Dios nganong wala gyud nato napabunyagan ang bata. Sumao na nga bilang Kristiyanos, bilang mga anak sa Dios, diha sa atong pamilya, atong paningkamutan nga mabunyagan ang atong mga kabataan, no? Dili gyud nato paabot-aboton. Ako sa una, yung anak po ko sa una, unya na lang ko pabunyag kung na ako'y kwarta. So, wala po ko nasayod, no? So, wala ko nasayod, okay. Unya na ko pabunyag, basta na ako'y kwarta, wala pa ko'y kwarta, no? Karon, pero dahil ang importante, dili ang kwarta. Ang pinaka-importante ng imong anak, mamahimong anak sa Diyos. Mamahimong adopted children of God, ug doon na siya katungod sa gingharian sa langit. No? So, mao na pinaka-importante. Mao na nga, diha sa ato ang simbahang katoliko, anaagyod ang bunyag nga bata pa i-present ngadto sa simbahan, no? I-present, di ba? Naagyo na din ha pag isalikway ba sa Satanas? Isalikway kaysa may mitubag ana ang ninang ug ang mga ginikanan. Nagatuo ba ka sa Diyos? Nagatuo. Ang ninang, mauna nga ang ninang, doon na siya dakong tulubago ni ining bata. Dili lang kayo, nagninang-ninang lang na siya diha. No? Doon na siya tulubago ni ining bata sa pagtudlo niya sa panahon. Ang bata nga magkadako-dako ang bata. No? So doon na siya dakong buluhaton usap ang ninang. Dili kay nagpaninang-ninang lang na siya. Ninang nagod kay close ka imi anak niya, no? Doon na tayo dakong obligasyon as second mother, as second father sa bata nga magpagtudlo niya nga ato siyang madala ngadto sa Dios. Mao na nga mga kaigsuonan ko ni Kristo. Importante pagkaayo nga mabautismuhan ang atong mga kabataan mintras bata pa. Mas nindot gani pula-pula pa ang bata pero ato nang gidala sa simbahan. Nice. Pinaka nindot kay na nga naman ready ang bata. Anytime kung wa ta masayod unsay plano sa Ginoo. So, maayong gabi, daghan kaayong salamat mga kaigsuonan ko ni Kristo. Ug sa sunod usab, ang ato na pong pagkahisgutan, mauna pod ang Holy Eucharist. Unsa gining Holy Eucharist? Kaya man naman tagbunyag, dili lang kay kutob ra ta sa bunyag. Nabunyagan na bitaw ko sa Katoliko. No, musimba gyud ta. So, sunod na pod na kung ihatag mauna pod ang Holy Eucharist. Dili gyud na ako mahatag tanan ni siya, no? Kay napamangga ni siya mga verse nga makuha nato. Pero tungod sa kaning video nga murag gamay lang kaing panahon pag mag-8 na siya dili na mo pansumao na nga ako lang giminugbo, no? Ang importante lang ang akong pasabot. So daghang kay salamat.